Pasudla ko ba? Ma'am, sirado pala gini, ma'am. Ha? Unsa sirado? Abridged mo ay kukuwata. Tugan ko tikaw si mong boss. Ma'am, bisag kuyugon pa ko ni mong tugaan, sirado pa mi. Ano sa pang oras ha, oh? Alas 6 pa. Ukoy paki! Abrehebe! Ma'am, bisag unsaon pa ni mong pagpugos og sulod, sirado pa mi. Wala pa gurin ni siya ikaon, no? Nga na dyan siya kaobsa sa Bazinga? Gagi. Murag wala pa dagan ni siya ligo? Iba mo man ang bangko? Di ba mo na yung ko? Ma'am, sorry na. Sarado pa man, Jud mi. Diri sa kakaon, ha? Dini mo akong order. Ha? Mamili pa, Jud ka, ma'am? Dini mo akong order. Unsa, Jud? Bahala ka! Di ko ni mo pasudlon. Isip ka. Gingnan tikaw, close pa mi. Sa'yo pa kaayo. Basta! Dini mo akong order. Ano sigang pangatol? Are you refusing to serve a customer? Ha? Dili, ma'am. Katulkay kong ulo. Kaspaon manggog ko. Ew. Kuha na ko yung order, ma'am. Kini, muna akong pasabot, muna akong ganahan. Tawag to? Woo! Diba? Ug imo kung gipasadod unta, di unta kakapuyon. Diba bubo ka rin eh. Sarado pa gani mi. Nga. Basta. Tersa, galawad ka na ako? Ako na imong gipalingkod diri sa gawas kay di ko nimo pasudlon. Pag sure ka. Ako? Galagot? Wala, oy. Lipay gani kay ko? I'm happy to serve you, ma'am. Naraman day na. By the way, ikay galutuan eh? Yes po. Actually, bestseller na sa mong menu. Okay. Lami siya. Pero in fairness, lami mong good ang Bazinga. And like, alam mo ba, pinakaloyal ko na customer ninyo. I'm like one of your day ones. Day ones? Nga, wala gay kakabol sirado pa minang orasa. You said something? Wala, ma'am. Anak ko, I'm glad you're enjoying our bestseller po. Diyan lang sa tikaw, ma'am, ha? Magbayig pa ako sulod. Ingana, nagudguro siya kagutom, no? Puro siya gnay gamay. Pero, cute siya da.
akong ganahan. Kini, or kini. Oh! Buutan ng foundation, no? Sa'yo ra kayo ko ni judge niya. Isnik! Wow! Basta ang kamerang shooting mo din eh. Happy to serve you, ma'am. Thank you. Uy, Yes, ma'am. Sorry. Ma'am, 10 na. Abri na mi. Gayang ka tiwason na kaon sulod? sige. Bisik mo. Yes, ma'am? Di ko kaharot, ani. Oh, take out ni mo. Wait. Ay, wait lang. I mean, no. Pwede patabang human kaon, ani? Total, ikaw man gaserve, ani, na ako. Okay ra, mingo ra bitaw? Sure, ma'am, ha? Sure. Sige. Hoy, ingon ko tabang kaon, dili tabang tutok. Ma'am, basig matangtang ko, ani. I got you, okay? Don't worry about that. Okay. So, di na ta mag-ila-ila? Ay, Miko magbanua. Imo, ha? Bea. Bea Swift. Nice name, ah. Pero, mas bagay ang Bea if Bea magbanua. Imagine na, Bea magbanua. Atay, ing anak ka confident? Gagi, joke man to. Joker! Awa. Knock knock. Who's there? Your future husband. My God! Bito, ma'am. Sorry and thank you. Sorry kay wala ikaw napasulod. Sa'yo magbugay ka. And thank you. Thank you sa pagsabot. Kay even though customer is always right,
ikaw ang giyapon kas gawas. And, imo po kong gipakuyog kaon diri. So, thank you. Lamiya man di diri, no? Oo. First time ba kaon diri? We? Lagi. First time kaon diri sa Bazinga. And ikaw, ang akong first date. And hopefully, napay second.